Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, kainit sa panahon masinati sa Sugbo bisan sa bugnaw nga kabuntagon sa buwan sa Enyero. Apan sumala sa forecast sa Pag-asa, makasinati og maayong panahon ang Sugbo atol sa Fiesta Senior. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Bugnaw nga buntag og naglagiting kainit sa udto hangtod sa sayong kahaponon ang nasinati nga panahon sa Sugbo ug Kabisayan sa nakalabay nga mga adlaw. Mura gihapon kini ang kahimtang sa panahon sa Sugbo atol unya sa fluvial ug solemn procession karong Sabado ug sa Fiesta Senior sa sinulog Grand Parade sa Domingo. Apan di angay kakumpiyansaan ang kainit sa panahon kon itandi sa samang panahon sa nakalabay nga tuig tungod sa nagkainit nga temperatura sa Pilipinas tungod sa El Nino. Unya northeast mo nun doon ay bugnaw niya init, so mausap yun ang atong pamati sa lawas ana. So mao ni bantayan na to, no? Lahi ang niaging mga tuig din ang January atong pawanas bugnaw yung panahon, pero because of El Nino doon na tayo mga average nga 1 degree Celsius nga increase sa atong temperature. Misaka og 1 degree Celsius ang average temperature sa nasod. Base sa record sa Pag-asa, 29.8 degrees Celsius ang average nga high temperature sa Sugbo sa buwan sa Enero. Apan karong hapon niabot na kini og 30.2 Celsius. Natalang labing init nga temperatura sa Sugbo karong buwana pasado launang kaghapon nga miabot og 31.8 degrees Celsius. Dunay mga panagsa og lumalabay nga mga pag-uwan nga mahimong hinungdan sa sakit sama sa sipon ug ubo. Hangyo sa Pag-asa sa mga musalmot sa makalihukan sa sinulog sa pagdala og panagan sa kainit og tubig aron di ma-dehydrate. Magpadayon ang kainit og panagsa nga pag-uwan sunod semana og karong katapusan sa buwan atol unya sa pag-host sa Sugbo sa International Eucharistic Congress. No, 24-hour forecast extended up to 10 days. So og mahuman lang niya atong sinulog mo pagpadayon gyapon ta sa atong special forecast in preparation with IAC activities. Nasinati sa Kabisayan o sa nasod ang hanging amihan. Nag-issue og weather update sa Pag-asa ngadto sa organizer sa sinulog o mga ahensya sa gobyerno aron may basihan sa pagpangandam sa kalihukan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bisi Gobernador na Kuyapan kaganiha samtang ng hatag og financial assistance didto sa lungsod sa Asturias. Si Vice Governor Agnes Magpale giatake sa asthma tunga-tunga sa kalihukan nga iyang gitambungan. Kinigaksyonan ni Johanna Bahinting. Nakuyapan si Vice Governor Agnes Magpale human giatake og asma sa tunga-tunga sa ilang pag-distribute og cash assistance sa mga barangay health workers sa lungsod sa Asturias kaganihang buntag. Gipa-reserve ni Magpale ang covered court sa Asturias alang sa pagpanghatag og cash assistance apan wala sila makasulod kay duna kini mga props og costume sa sinulog. Sapat man ni kabilin niya. Ako magod diri ka na wa mamilikitan pagkayo. Astra ka nang wa magod ni kasud sa kuan ka nang covered court Manila ba. Nya pagkumana na kay ampo init. Ang pagkatake ko kasma niya. Tulo ko silang vice doon na mo kuidang nebulizer nag-nebulize nang po. Yan na. Dito nila gipahigayon ang pagpanghatag og cash assistance sa mga barangay. Gawas sa mga health workers, gipanagaan usab og cash assistance ang mga animal health aid ug nutrition scholars. Si Asturias Mayor Alan Adlawan miklaro nga giandam na nila ang ilang covered court alang sa Kapitolyo. Apan wala sila magdahom nga gipahimutangan kini og mga gamit sa sinulog dancers. Dito na nalikuran dito. Di mo kapupos nila ang buyo tudong sa covered court. Gidala sa balay ni Vice Mayor Joel Domdom si Magpale dihang giatake sa asma aron makapahuway. Sakop sa 1 Cebu si Mayor Adlawan samtang sakop sa Liberal Party si Magpale. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Namatay kagabi sa Chongwa Hospital si Attorney Democrito Mendoza sa pangidaron nga 92 anyos. Si Mendoza na-admit sa tapalanan niadtong Oktubre 16 tuig tungod sa pneumonia. Si Mendoza nga founder sa ALO TUCP kon Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines. Gihaya si Mendoza sa Mariners Court sa Plaza Independencia sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka lalaki gidakop tungod kay naghupot og armas.
Usa ka search warrant gi-issue ni Judge Teresita Galanida batok kang Israel Ryan Pulvera sa Santo Niño Village sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandaue. Siya gireklamo nga nagbitbit ug nagpabuto sa iyang armas gawa sa iyang panimalay. Nakuha gikan ka sa balay ni Pulvera ang mga armas nga KJ-9 ug kalibre 45 nga pistola uban sa mga bala ug walay lisensya alang niini. Sir, GPT sa una po. GPT ka, sir? Sa ato nakuha ang information, nga hilig lang yun siya sa armas no ano. Although kay pagkahilig niya sa armas, mauni siya ang gigamit po niya sa kanang reportedly nga panghasi sa panghasi sa mga silingan sa iyong mga silingan. Drug pusher ug karnaper na sikop sa usa ka bypass operation sa mga pulis sa Konsolasyon. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Nadakpan sa mga sakop sa Konsolasyon Police ang giilang level 3 drug pusher nga si Jonathan Puerto nga taga Sitio Laray, Barangay Pitugo, Konsolasyon, Cebu. Nasikop siya pasado alas 10:30 kagabi sa usa ka bypass operation. Si Jonathan Puerto ana sa watchlist sa mga pulis. Nadakpan uban kaniya ang giilang nga karnaper nga si Ronel Ligan. Siya giilang nga sakop sa pundok sa mga napay ug motorsiklo nga nagbase sa Danao City. So kaning maong operation, murag matawag nato ni continuous operation nga kunya atong sa ato ang karnaping nga na-recover kay katong nag-recover mi dapit sa may hugan. Ang katong sa subject dito nitug-an siya nga napoy laing karnap mga motorcycle nga naagibutang sa aning gipalo po sa aning certain Jonathan Puerto. So amon ning gi-verify na aman sa mga watchlist, among gi-test by dito, among gi-verify do na gi-motor nga nakon motor contact mi dai bypass operation. Nakuha gikan sa mga suspitsado ang mga pakete sa sabo nga gimadabana nga kantidad og dulan 300,000 pesos ug kwarta nga gituhuan nga halin sa drugas. Giimbargo usab ang duha ka motorsiklo nga Suzuki Smash ug Yamaha Mio dihang wala makapresentar og papilis ang duha. Giangko ni Jonathan Puerto ang pagpamaligya sa ginadiling drugas apan gimakak niini ang kalambigitan niya sa pagpandawat og kinarnap nga motorsiklo. Wala ko labot ng kanya ka. Kanina dakpan nga drugs sa inyo ha? Maligya ka. Si Ronnie Ligan nagkanayon nga napalitan niya ang mga motorsiklo ug wa siya masayod nga kinarnap kini. Palit ko na kay Brator man sad. 6,000 na palit ko na. Bisag kabaw ka nga kinarnap na. Di lain naman ko nakabalo kay ano man siya balik niya ang papel. Di wala man di. Matod pa ni Senior Inspector Wilson Abot, adto kang Jonathan Puerto idil ang mga karnap nga mga motorsiklo human kini pisa-pisahon. Nanawagan si Abot sa mga biktima sa karnaping sa pagbisita silang buhatan sa Konsolasyon Police. Itong mga kaigsuunan ito nga nawagtangag motor, pwede na po sa Konsolasyon para pagtanaw ang hindi ka motor nga na-recover karon basin ilahan ni mga motor nga na-recover na to. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Daghan ang gidili sa syudad atol sa sinulog karong tuiga. Gawas nga gididan ang mga street parties. Gidili usab ang pagpalupad sa mga drones, apil na ang mga balloons. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. That no drones or unmanned aerial device dihadsud sa ato ang sinulog ground. They're discouraging the owners of those drones for security reasons. Usa lang ang drone sa gidili atol unya sa kasaulugan sa pista senior isip pagpaniguro sa seguridad sa mga kalihukan. Atol sa gipagayang session kaganiyang buntag, gipakita ni Konsel Dave Tumulak ang chairman sa City Disaster ang mga posibleng mahitabo atol sa dakong selebrasyon. Gipaniguro niini nga aduna sila mahimo in kasug adunay mga katalagmang muigo. Gidili sab sa ruta sa carousel ang pagpamaligya og ilimnong makahubog. Gipasabot ni Tumulak nga di sila buot nga mahisama ang sinulog karon tuiga sa nahitabo sa miaging tuig. So naghagyo ta sa mga tindahan nga mosabot unta kay kini ato kapistahan ni Senior Santo Niño ato balitanan. Nga dili lang usab sila mamaligya usa og mga ilimnong makahubog before kanang during the Sinulog Mardi Gras. Right after Sinulog Mardi Gras, they are freely cancel no sa mga imnonon. But kinahanglan pod nga way mo gamit og botelya, paper cups. Kaya atong naobserbahan previous years nga panglabay mo ang mga botelya, no butangan nila mga hugaw unya ipasirit-sirit
daghan kay nga samad atong mga higayon na so ato silang gihangyo nga dili gyud. Gihangyo usab ni tumulak ang publiko nga minusan ang pagdala og mga sakyanan atol sa kasaulugan sa Pista Senior aron sa makatabang sa pagminos sa trapiko. Gihangyo usab ni City Administrator Dr. Lucille Mercado ang nagplano nga dili mo pahigayon sa street party mga 300 meters gikan sa rota sa Sinulog Carousel. Kanan lang yun nato ana is the security and safety sa mga contingents. Kung doon naman gani grupo nga mo protesta against ana, I hope they will understand that the purpose is not to dampen the spirit ba of celebration, but the intention is actually for safety sa mga not only the contingents but also sa mga tao nga nananaw. Daghan kay mga tao nga nananaw sa daan. Gitambagan ang magdala og bata sa pagbutang og mga tag o ID nga adunay mga pangalan ug contact numbers sa ginikanan. Gidili usab ang pagpalupad og mga balloons gawas lang kung ana kini sa simbahan. Gihangi usab dito mulak ang publiko nga makig-alayon kanila ug sundon ang mga gipangdili aron mamahimong mabulukon ang kalampusan sa pagsaulog sa Pista Senior. Ilang giauhag ang publiko sa pagkontak sa mga numero sa City Disaster kung adunay panghitabo o kahatabangonon sa ilang nahimutangan. With the support of the public o matuman na natong tanan kay og dunay mga kasamok kita mang tanan. So this is Cebu City, this is our affair, this is our fiesta of Senior Santo Niño. Nagkinahanglan gyud support sa publiko gyud no nga moabag pod sila dili lamang sa gobyerno sa mga law enforcers but they themselves they should cooperate also. Muna atong gihangyo gyud nila. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gikan sa 8.9 billion budget nga gipropose sa syudad sa Sugbo, 6.4 billion pesos lang ang giaprobahan sa konseho. Kini giaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Malangay ang pagsweldo sa mga kawani sa City Hall tungod kay kagahapon pa naaprubahan sa konseho ang 2016 budget. Gikan sa proposed 8.9 billion pesos nga budget, 6.4 billion na lang ang giaprubahan sa konseho. Ang impact ang mga sweldo bitos mga tao na hold bang gani because wala lagi taning upadya. We just hoping nga 2016 budget pinakalit ang ganito. Karon pa nga process sa sweldo. Tanan sa accounting. Madelayed gamay ang sweldo. Delayed yun. Supposedly ang regular nakadawat ang first week. Mo second week na unta this week. Wala kay mo pa process. Adunay mga proposal nga gi-zero budget sa konseho sama na lang sa 150 million pesos nga road asphalting ug ang 100 million pesos request for heavy equipment. Wa sab aprubahi ang 50 million pesos request alang sa master plan sa SRP, traffic, coastal areas, downtown ug uplands. Samtang sa garbage collection, gilaslasan sab kini gikan sa 238.3 million nahimo na lang kini sa 135 million. Gilaslasan sab og katunga ang budget alang sa construction of roads ug ubang infrastructure gikan sa 100 million ngadto na sa 50 million. Samtang gitangtang sab sa proposed budget ang 30.4 million proposal alang sa mga solo parents tud kay ang mga beneficiaries ma-qualify sa tuig 2022 pa. Gihatagan sab og zero allocation ang capital outlay sa DEPW ug ang proposal nga 50 million alang sa request sa master plan sa SRP, traffic, coastal areas, downtown ug uplands. Sa samang higayon, gipadayag ni City Treasurer Diwa Cuevas nga mahimong bawion ni Mayor Michael Rama ang 20,000 pesos nga giuli ni kanhi Consel Joy Pesquera isip calamity fund nga gidawat sa mayor. Way kalibutan ang mayor nga giuli ni Pesquera ang calamity fund tungod sa giatubang nga kaso sa mga opisyal sa City Hall. Matud ni Cuevas, nakahuna-una na sab og pag-uli sa gipanghatag nga calamity fund assistance kaniadto. Wala gyud kanang wala gyud blessing ni mayor yang gibuhat. Yala ko itong gihimo, just to put the mayor in the limelight, the same as the BOPK. Mo to yan. Ikaw personally surprised ka man? Oo, Wala ka idea? wala jud. Ang tila ginitawag si Juan Castillo. So, among gikuan, ano, magkukaibawa ni. That was Friday day ko no, siya ganyan to. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga magtutudlo nga mga adik iparehab sa DepEd pinaagi sa tabang sa nagkalalain nga ahensya sa gobyerno. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Dr. Bernadas,
Magtinabangay ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission, Department of Health ug Department of Education alang sa usa ka community-based aftercare program alang sa mga magtutudlo nga masakpang tigamitan og ginadiling drogas. Kabahin kini sa rehabilitation program sa CIPADAC alang sa mga magpositibo sa surprise drug test sa mga tunghaan sa kalungsuran. Kahinumduman nga usa ka maestra kuyog ang iyang pamilya ang nadakpan sa kapulisan ni adtong miaging adlaw sa lungsod sa Camotes tungod sa pagpamaligya og shabu. Ang DOH maoy mangulo sa pag-oryan sa CIPADAC ug DepEd sa pamaagi sa mga surprise drug test ug ilang siguroon nga moabot sa komunidad ang ilang programa aron maalagaran ang mga magtutudlo. Si Executive Director Joey Herrera sa CIPADAC nagkanayon nga ihaom sa probinsya ang maong programa sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod aron adunay kapaingnan ang mga magtutudlo nga tigamitay og drogas sama sa counseling. Of which singali it will address the concern ni Dr. Antud. If ever there is a teacher found to be positive in the surprise drug test. Kaling team human sa surprise drug test, kung mugawas nga positibo sa drogas ang magtutudlo, ipaubos siya sunod sa usa ka drug dependency examination nga mo-assess kaniya. The accredited physician kay kung ila i-refer og rehabilitation center, anha man gud ma problema kay one, kinsa may mugasto sa pag-rehab. Ikaduha, ma-accommodated ba na sila dinha? Sumala pa ni Herrera nga mga accredited dangerous drugs doctor ang mo-examine sa mga magtutudlo aron magiyahan sila sa paghunong og gamit og illegal nga drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Mga bag-ong gitudlo nga hepe sa kapulisan ng lingkod sa ilang mga katungdanan nga walay formal nga turnover ceremony. Sila gipang-appoint usa ka adlaw sa wala pang election ban sa mga appointments. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kagahapong adlaw formal na nga milingkod ang bag-ong gitudlo nga officer in charge kun OIC sama sa Cebu City Police Office ug Cebu Provincial Police Office. Sama sa ilang kinalit nga appointment, walay formal nga turnover nga nahitabo sa ilang paglingkod sa pwesto. Gimiting dayon ni Senior Superintendent Benjamin Santos Jr. sa tanang hepe sa 11 ka police station dinhi sa Dakbayan sa Subo. Gimanduan sila nga limpyuhan ang ilang police station kay bisitahon sila niini karong pipila ka adlaw. Si Santos Jr. mo'y gitudlo sa Camp Crami nga officer in charge sa Cebu City Police Office, hulip kang Senior Superintendent Mariano Bachansila Jr. nga magpabilin isip Subtask Group Commander sa Sinulog. Of that certain office, like for example, Cebu City, bagong nilingkod. Pero ang plano wala lang gibuhat sa usa ka tawo. It was being formulated and planned by the whole team of Cebu City. So ang ihalang pagkabuhat ng kanong estudyuhan, kung naa siya ikadugang mas maayo, wala, see to it that these plans will be implemented. Ang CCPO nagkinahanglan og 3,005 ka personnel nga mobantay sa Sinulog. Hinungdan na ngayo na sila augmentation sa PRO7. Apan bisan og busy sila sa Sinulog security, dili nila biyaan ang operasyon batok sa gidili nga drugas. Kay we see to it that all aspects in the law enforcement, the maintenance of peace and order will be continued. Bisan pa og naatay mga lain-lain pa mga activities nga giatindihan. Si Senior Superintendent Clifford Gairanod nga bagong hepe sa Cebu Provincial Police Office mipadayag nga kampanya sa illegal ug illegal gambling maoy iyang prioridad. Lakip usab niini ang pagpagamay sa mga dagkog tiyan nga mga pulis nga matud niya dili maayong makita sa publiko. Iya usab ipaubos sa surprise drug test iyang mga sakop nga gidudahang tigamitan ug shabu aron malimpyuhan ang hanay sa kapulisan sa probinsya. So we'll be expecting more raids and more operations to come this coming months. Labi na kay umabot na alang sa Aksyon Bisaya. Ray Pasaporte, News 5. Happy day mga igsuon! Pwedeng di na mo gamit og washing machine as umaabot nga mga adlaw tungod sa bag-ong imbentong gadget nga gimugna para sa paglaba. Ania ang report.
Susama lamang kadako sa usa ka sabon kining gamayng gadget nga gitawag og Dolphy. Apan susama kini og kalidad sa washing machine sa pagtangtang sa mga mansa sa simina. Sayon na kaayong gamiton ang Dolphy tungod kay ibutang lamang kini sa planggana o baka balde nga puno og tubig uban ang detergent ug sa mga bulingon nga labhan. Sa panahong i-on na ang Dolphy, mumugna kini og ultrasonic waves nga magpabuwa sa tubig. Ang forces gikan sa mga buwa mao'y mutukmod sa mga particles sa detergent paingon sa mga gilabhan ug mao'y makapawagtang sa mga buling ug mansa. Tipid sab sa oras ang paggamit sa Dolphy tungod kay sulod lamang sa 30 minutos mawagtang radayon ang mga buling sa mga linabhan. Sa pagkakaron, wa pagibaligya ang Dolphy apan gibana-banang nagkantidad kini og $109 o kun 5,000 ka pesos sa panahong ibaligya na kini sa publiko. Og mo kadto na langkob sa atong live news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, subanikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawakot sa ang atong word of the day nagkanayon. Ang gugma dili sama sa kanon nga kung mapasok ka, wading iluwa. Agay! Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!